matag segundo, matag minuto, matag oras na kasalata. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Kay usahay wala ta nakaangklas kabubuton sa Ginoo. Nganuman tungod kay kita mga igsoon finita, subject ta mga igsoon sa sala. Pwede tang makabuhat mga igsoon na kontra sa Dios. Munang kanunay yung mga igsoon nag-ingon ang Dios nga panuol kamo. Kay kung di ta maduol mga igsoon, magkagrabe makalala ang atong sala. Ningon ta nga, Pastor, ipakamat yan naman kaha sa Ginoo dito sa krus sa Kalbaryo ang akong mga sala. Nanong makasala pa man ko? Yes, ipakamat yan na pinaagi sa dugo ni Kristo. Gilansang dito ang atong mga sala, mga igsoon. So kung gilansang na dito sa krus ang atong mga sala, wala na siya tendency mga igsoon nga makawalan pa. Pero kumusta ang imong desire? Kumusta ang imong pangandoy? Kay lami kayo ng sala mga igsoon. Mauna nga dili garantiya mga igsoon ang katong gisulti ni Jesus Christ aron nga ikaw maabsuelto sa sala, provided nga dili na nimo buhaton ang imo panggibuhat. Munang he keeps on reminding because nasayon siya nga kining tawhana nga akong gipasaylo makasala ra gihapon. Kinsa man tawhana nga human siya pasayloa sa Dios, wala siya makasala. Amen. Because we are human, tao ta. Munang kinahanglan tag kaluwasan. Nganong muduot ta sa Dios tungod kay time to time nakasala ta sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Nakasala man ganyan mga propeta, kita pa nga ordinaryong tao ra. Amen. Nya kung pasagdaan nato ng sala mga igsoon, mao ni ang muputos sa ato ang pagkatao hangtod mawala tas pagpangalagad sa Ginoo. Labi na kung mo iral ang ato ang pride, mo iral ang atong prinsipyo nga dili og sukwahi na sa Ginoo mga igsoon nga nagtuo ta sa atong interpretasyon nga insakto ra ang atong desisyon. Nga dili na desisyon sa Dios. Ang pagkaginoo sa atong Ginoo nawala na. Kay nganuman nagtuman ta sa atong kaugalingon. We are the Lord's. Kita ang mga Ginoo nga gisgutan. Pero nawala na ang dako kayong Lord nga mao'y tat-iya sa langit ug sa yuta, labi na sa atong kinabuhi. Muna mga igsoon sa atong pagduol sa Ginoo aron walay maalakansi. Duol taman sa imong ginhawa. Saad sa Ginoo tanang mo duol sa Dios diha sa iyang kasing-kasing kinasing-kasing walay isalikway. Kay naay duha ka klase nga nagduol mga igsoon. Kining pagduol nga wala sa iyahang hunahuna, wala siyang pagbati, napugsan lang. Apan adunay nagduol nga voluntaryo, naghatod sa iyahang kinabuhi diha sa Ginoo. Tungod kay nagtuo siya nga sadyang moduol siya sa talan sa Dios, gilipay niya ang iyahang amahan na tuwa sa langit. Hallelujah. Di ba itong pakpak sa Ginoo, ano? Amen? Dagay ko na itong buhi nga Dios. Kitang mga tao, mga igsoon, nagitugas sa Dios, gikan sa lapok, gihatagat ang opportunity, aron nga kitang tanan mga igsoon, mapapas ang sala. Because Satan nowadays is working. Nagdubol siyang trabaho sa mga Kristohanon. Wala siya nagdubol og trabaho sa mga iyahan na. Munang pangutan ay evaluate ang imong kaugalingon. Sa panahon nga wala pa kalinhi, nakaila o nisanong sa panawagan sa Dios, imong kinabuhi mga igsoon, kumusta? O itandi sa pagkakaroon. Di ba? Dunay kausaban. Tungod kay naabrin ang imong hunahuna mga igsoon, nakita na sa Dios na ang imong pagkatao mga igsoon, imo nang gihatag sa hari sa tanang mga hari. Mao na mga igsoon nga dunay kausaban untang imong kinabuhi. Apan kung atong tugutan mga igsoon nga atong patyon kining paglaom nga gihatag sa Ginoo. This will close your opportunity. Aron dad-on imong kaugalingon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Hinumduman nato ngayon ni Jesus sa Matthew chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nagsampit kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Baling bukatan ning maluwas ta mga igsoon. Dili sayon ang kaluwasan. We need to
work out our salvation. Kay ang timailhan nga ang tao maluwas, never yun ang mo-absent sa pagdaig sa Ginoo. Gawas lang kung dunay mga kakulian. Amen. Gawas lang kung dunay kakulian mga igsoon, nga dili ginato kapugnan. Tungod kay ang iyahang kasing-kasing nagdilaag sa pagpaminaw mga igsoon sa hari sa tanang mga hari, sa iyang mga pulong diha sa mga pagdaig pagsimba. Kay kung musimba kag ikaw ra usa, di gini mo ma-feel. Lahi na yun nga maghugpungon ta mga igsoon, nga kita man nagkita kauban mga igsoon. Hinumdumi nga ang Biblia mga igsoon, ang gisgutan nga hari diha ang Dios nga mao'y hari sa kingdom. Then ang nagsimba sa Ginoo mo'y kings, ang gagmayng mga hari nga diin nagdumala mga igsoon sa usa ka dapit, din anaa siya gitigom aron magsimba sa hari sa tanang mga hari. Munang giari nato mga igsoon ang atong pagduol tungod kay ganatang maluwas, tungod kay aron maluwas kita, maluwas ka gikan mga igsoon sa kontra sa mga pagyaguta gikan sa mga dautan o mga elemento dining kalibutan na principalities mo nay gusto sa Dios nga mawala ta dinhang dapita. Gusto sa Ginoo nga makapadayon ta, nga imong tapad padayon ta sa pagduol sa Ginoo. No? Di lang panahon sa adlang Domingo, kundi sa matag minuto sa atong pagtrabaho, kinahanglan mosampit sa Dios. That is another one nga buduol ta sa Ginoo des mga pag-ampo. No? Mao ni mga igsoon ang gusto sa Ginoo. Tungod kay ang Dios, hallelujah, dili layo kanato ug dili gyud mo palayo ang Dios sa atong magkinabuhi. Pinaagi sa atong pagduol, kita nga mga katawhan sa Dios, makabaton kita na dunay seguridad, nag-convex sa itong makasing-kasing na ang Ginoo mga igsoon, dili o dili mo sa likway sa matag usa-usa ka nato. Palangga ta sa Ginoo. Ang Dios na higugma nimo, na higugma nato. Muna nga diha sa labing duol sa Dios, mabati nato ang pag-akos sa Ginoo. Tungod kay dili distansya ang Dios sa itong makinabuhi. Ang kaluwasan mga igsoon, dili gibayaran. Ang kaluwasan libre. Libre din ang madawat sa matag usa-usa ka nato mga igsoon, dili ni paliton, dili ni buhat mga igsoon sa imong hinaguan, kun dili ang pagduol sa Ginoo mao ang pag-confirm na ang Dios maoy seryoso sa iyahang programa mga igsoon. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga diha makita sa Isaiah chapter 1 verse 18 hangtod sa 20. Bisan unsa ka dautan ang imuhang kagahapon mga igsoon, kung muduol ta sa Dios, iya tang pasayloon. Dana makita sa Isaiah chapter 1 verse 18 to 20. Sa ingon nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Bisan unsa ka pula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kini dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. See? Unsa ka seryoso ang Dios sa iyahang saad diri kanato. Ang keyword aron nga adunay kausaban, aron adunay kapasayloan, ang keyword muduol ra kita. Ngari og ngari kamo, that is kaning mo na siya pag-imbitasyon na ngari kamo, that means nga muduol ta sa Dios. Muduol ta sa Ginoo, di ta madilata tungod kay ang Dios nagsaad nga ngari kamo og maghusay kita.